Dami sini beli pala yung orang ko. May dua ka mga sila spray. Ayun, ada sila mo. Sige, paslaitan ako. Nahulog. I-focus sa dali. Sabi niyo, dili masukos si mama. Kapasok ko na pa siyang hawiranan na kwan. Ana? Ha? Hindi lang. Ud na. Pusa. Kano ba lang yun? Ang gablin. Ma. Ma. Boss, Wait ka. baba. Babos. Pagdaan na pag-plus mo. Yes, ka. Pagdaan na pag-plus pa, mana ka siya mag-sponsor. Mato. Ba, mana siya. Boss. Boss. Bye. Boss. Papa, mana? Ba. Ba.